Tuburan sa kinabuhi o gahom. Pinadaya Kapitulo 5 versikulo 13. Og nadungog ko sa tanan nga mga binuhat nga atoa sa langit ug sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, ug ang mga anaa sa dagat, ug ang tanan nga mga butang nga anaa kanila, nga na nag-ingon, ngadto kaniya nga nagalingkod sa trono ug sa kordero, ang pagdayig ug ang kadungganan ug ang himaya ug ang gahom hangtod sa kahangturan. Ang Dios nagtinguha sa iyang masinugtanong mga anak sa pag-angkon sa iyang panalangin ug sa pag-adto sa iyang atubangan, uban ang pagdayig ug pagpasalamat. Ang Dios mao ang tuburan sa kinabuhi ug gahom. Iyang gibuhat alang sa iyang pinili nga katawhan ang kinahanglan nga modasig sa matag kasing-kasing uban sa pagpasalamat, ug kini nakapasubo kaniya nga gamay ra nga pagdayig ang gitanyag. Siya nagtinguha nga makabaton og mas lig-on nga pagpahayag gikan sa iyang katawhan, nga nagpakita nga sila nahibalo nga sila adunay rason sa kalampusan ug kalipay. Ang mga pakiglabot sa Dios sa iyang katawhan kinahanglang sublion kanunay. Unsa kasubsob ang mga timaan sa dalan nga gipahimutang sa Ginoo sa iyang mga pakiglabot sa karaang Israel. Aron dili nila makalimtan ang kasaysayan sa nangagi, iyang gisugo si Moises sa paghimo niini nga mga panghitabo ngadto sa awit, aron ang mga ginikanan makatudlo niini ngadto sa ilang mga anak. Alang sa iyang katawhan niining kaliwatana, ang Ginoo mibuhat ingon nga usa ka Dios sa katingalahang buhat. Ang nangagi nga kasaysayan sa kausa sa Dios kinahanglan nga kanunay nga dad-on sa atubangan sa mga tawo, bata ug tigulang. Kinahanglan nga kanunay natong isaysay ang kaayo sa Dios ug ang pagdayig kaniya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Ang simbahan sa Dios sa ubos usa sa simbahan sa Dios sa itaas. Ang mga magtotoo dinhi sa yuta ug ang mga binuhat sa langit nga wala gayud mapukan naglangkob sa usa ka simbahan. Ang matag langit nun nga sa labutan interesado sa mga katiguman sa mga balaan nga dinhi sa yuta, magtigom aron sa pagsimba sa Dios. Sa sulod nga sawang sa langit, sila naminaw sa pagpamatuod sa mga saksi alang kang Kristo didto sa gawas nga sawang sa yuta. Ug ang pagdayig ug pagpasalamat gikan sa mga magsisimba sa ubos gibayaw sa langit nung awit, ug ang pagdayig ug pagmaya milanog didto sa langit nung mga sawang, tungod kay si Kristo wala mamatay nga walay kapuslanan alang sa nahulog nga mga anak ni Adan. Samtang ang mga manulunda nag-inom gikan sa tuburan, ang mga balaan sa yuta nag-inom sa putli nga mga sapa nga nag-agay gikan sa trono, ang mga sapa nga naglipay sa lungsod sa atong Dios. O nga kitang tanan makaamgo sa pagkaduol sa langit sa yuta. Sa matagpundok sa mga balaan sa ubos, anaa ang mga anghel sa Dios naminaw sa mga pagpamatuod, mga awit ug mga pagampo. Atong hinumduman nga ang atong mga pagdayig gidugangan sa mga koro sa panon sa mga anghel sa itaas.